Karon atong nadungog ang mga pagbasa. Sa unang pagbasa, ang paglimpyo sa Dios sa kalibutan pinaagi sa tubig. So, ang Dios gihulagway in a human way nga ang Dios nagbasol sa iya nga ipagbuhat sa tao, kay ang tao grabe naman ka makasasala. Unya, ang Dios mihukom nga iyang limpyuhan ang kalibutan pinaagi sa tubig. So adunay nahitabo nga lunop. So 40 days of 40 nights nga pag-ulan. Unya kining paglunop nagbanlas sa mga sala, nagbanlas sa mga tawo makasasala, lakip ang mga kabuhatan, lakip ang mga hayop ug uban pang mga matang sa mananap nga gibuhat sa Ginoo. Apan ang Dios mipili kang Noe, kang Noe o sa iyang pamilya nga posakayon sa arka uban sa tagsa ka paris nga mga mananap aron dili mapuo ang gibuhat sa Dios. So makita nato nga ang Ginoo bisan tuod ana ay pagbati sumala sa hulagway sa tawo nga nahiubo kanang nagbasol sa iyang gibuhat nga mga tao apan agpabilin gayud gihapon ang kaluoy sa Ginoo nga dili niya puuhon sa hingpit ang tao. Naa si Noe ug ang iyang pamilya ug ang mga mananap gipasakay sa arka. Og kining maong paglimpyo pinaagi sa tubig naglarawan sa usa ka umaabot nga hitabo. O kining maong hitabo naglarawan sa atong bunyag diin ang tubig nga gibubo kanato, ang tubig nga gigamit sa pagbunyag kanato nagwagtang sa atong mga sala. So kining sa Old Testament reading is a prefiguration, overshadowing of the things to come, and that thing to come is our baptism. Pagabot nato sa bag-ong kasabutan sa atong ebanghelyo, atong nadungog si Jesus nga miingon, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Parisiyo o ni Herodes. Unya ang mga tinun-an nakaamgo nga wa sila kada og pan. Apan dunay pan nga usa ka buok dito sa sakayan. Apan si Jesus miingon kanila, mga bugo na bagayod kamo. Wa kamo makasabot. Mga bugo na ba kamo? Di ba nakakita man mo kanako sa akong paghihimo nga pagpakaon sa 5,000, sa 4,000 nga mga tao? Pila ka bukag nga inyong mga nahipos? Sa katong 5,000 gipakaon, 12 ka bukag ang sobra. Sa katong 4,000 ka tao ang gipakaon, dunay 7 ka bukag nga sobra. Wa na lang ba gayud kamo makasabot? Bugo na balambang gayud kamo. So gipasabot ni Jesus kanato mao kini ba nga ang mga Parisiyo adunay kanang gitawag igpapatubo. Kana bitawng usa man ning igpapatubo sa Parisiyo o sa ni Herodes. Ang ilang gitawag nga hypocrisy, ang ilang gitawag nga unbelief, ang gitawag nila nga hard-heartedness of the heart. So ingon si Jesus, pagbantay kamo ni ining igpapatubo sa mga Parisiyo o ni Herodes. Giingnan niya yung mga tinun-an ug lakip man usab kita karon. Magbantay kita una sa hypocrisy. Pagka ipokrito, kanabitang dili matinud-anon. So kinahanglan ang challenge sa mga Kristiyanos nga mahimo kitang true, authentic, matinud-anon kita sa atong pagtuos Ginoo. Magbantay kita sa mga argumento sa mga Parisiyo o ni Herodes. Kay daghan man sila mga argumento, nakakita po sila. Ang mga tinun-an, witnesses sa mga miracles ni Jesus. Ang mga Parisiyo, they also witness the miracles of Jesus. Ang mga Parisiyo, they also hear about the miracles of Jesus. Ang mga tinun-an, nakadungog po sila. Apan ang mga Parisiyo, nagpabilin nga nagpakaaron ingnon o wala silang mutuo kang Jesus, nagpabilin nga matiga ang ilang kasing-kasing o kining pagkamatiga sa kasing-kasing, kining pagkawalay pagtuo, kining kuan nga magpagahi sa ilang kaugalingon bisan pa og naanay nakakita na sila sa milagro sa Ginoo. Mo'y giingon niya, pagbantay kamo sa ingon niini kay kini nga
igpapatubo sa mga parisiyog ni Herodes, mananakod. But ipasabot nga, dali ra mo kuyanap, dali ra kita ma-influensya. So for example karon, kung ikaw magkuha kag harina, butangan nimo igpapatubo imong spirit, imong imasa, unsay mahitabo? Mutubo. Everything is affected. Mao na nga mingon siya, pagbantay ka mo, nga dili ka mo maapektuhan o dili ka mo ma-influensya sa kawalay pagtuo sa mga parisiyo, sa kawalay sa kagahi nila og kasing-kasing, sa kagahi nila huna-huna o sa ilang pag-resist sa tawag sa pagbago. So mao ni mga kaigsuonan ang ipasabot ni Jesus. Ang mga tinun-an is not exempted for this. Mo bitaw miingon siya, bugo na lang bagayod mo kaayo. Uban-uban mo nako sa mga milagro. Nakakita kamo kanako nga nagmilagro. Nakakita kamo, nahimo kamong saksi ni ining mga milagro. Wa gyud mo makasabot. They do not believe in Jesus. In the Gospel of St. Mark describes the apostles nga they were the people na gitawag nato og mga hinay o panabot, no? May bato Jesus, bugo na lang bagayod kamo kaayo. You witness the miracle, but you do not believe. In other gospel writers, they describe the apostles as believers. For example, in John chapter 2, when they witnessed the miracle of the water into wine, they believed in Jesus. But in the Gospel of St. Mark, kining mga tawhan were described as hard-hearted. Kining mga tawhan, bugo o panabot. So mo ang challenge ni Jesus kanila nga mahimong makasabot sila sa mga milagro. But ipasabot nato nga whatever happens sa kinabuhi nato, every experience kinahanglan atong mapamalandungan. O sa atong pagpamalandong sa mga experiences nato sa kinabuhi, this will bring us closer to Jesus. This will bring us to deeper faith in Jesus. So mga kaigsuonan, aron dili usab kita mahisama sa mga maapektuhan sa kanang igpapatubo sa mga parisiyo, kinahanglan ang atong ang kinabuhi nato, tan-aw nato every day. Where is the action of God in my life? Sa Saint Ignatius of Loyola, sa gitawag nga conscious examine. Kana bitong conscious examine that you make a review of your life every day. You make a review. Pagkahuman, pag makita nimo mo ni akong kasinatian, gahanin na ako'y na ay nagtabang nako, ganina na ako'y nakahinabi, nindot among istorya, ganina. Where are the actions of God? Every day, God manifested Himself to us. But sometimes, if not oftentimes, maatong ma-taken for granted ang God's manifestation sa atong kinabuhi. Muna nga si St. Ignatius nag-recommend nato nga conscious examine. Let us consciously review the events of our life every day before ka matulog. Unya, kung nakay makita nga God manifested Himself, give thanks to the Lord. Unya, kung nakay makita nga in this part, I fail to recognize the presence of God. In this part, I fail to do His will. Then, ask for forgiveness before you go to sleep. Muna nga, sa conscious examine, we praise God, we thank Him, and we ask for forgiveness for our failures during the day.